Gibanabanaan nga mukaba sa kapinto nga sa milyon ka pesos ang danyos sa naitabong dakong sunog sa Purok Baby's Breath, Barangay Poblasyon, Kiamba, Sarangani Province niadtong hapon sa Enero 21. Sumala ni SFO1 Armando Maglana Jr., investigador sa BFP Kiamba. Moabot sa 550,000 pesos ang danyo sa sunog nga nagsugod pasado alas 5 sa hapon. Sa 13 ka panimalay nga naapektuhan, siyam ni ini ang hingpit nga naugdaw, samtang upat ang partially damaged, gubikan kay gama ang kadaganan sa light materials. Based sa mo ang operation manual, sir, more or less 550,000 pesos po. Samtang usa ka 26 anyos nga babae ang natala nga naangol sa nasambit nga insidente. Gipasalamatan usab sa Bureau of Fire Protection ang mga residente nga nagtinabangay pinaagi sa bucket relay aron nga mapugnan ang pagkaylap sa kalayo sa uban pang mga balay sa maong lugar. Gusto na ko pasalamatan katong mga communities nga nagtabang sa pagresponde sa MOA nga perform o bucket relay. Isa sa mga reasons na maong wala naka-spread pag-ayo ang kalayo o na-contain lang dito mismo kung asa namo naabtan sa mga pag-responde. Sa pagkakaroon, ang mga biktima temporaryo nga giatiman sa Municipal Gymnasium sa Kiamba, Sarangani, samtang padayon pang ginasuta sa mga otoridad ang tinuod nga hinungdan sa nasampit nga sunog. Mga katropa, ipabiling abtik ang panguna-una aron nga mahimong alerto kanunay panahon sa emerensya. Tumar og Santhon Vitamin C alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Ivan Polonan, XFM News.